Pagkalangay sa pagpadagan sa Egypt sa nagbayan sa Lapu-lapu, gihugalgway sa kapitan sa Barangay Paho nga timailhan nga nabalakang administrasyon nga biktuhan sila sa umabot nga eleksyon. Adunay live update si Luan Mirondina. May Bab, taliwa sa mga kasika sa nakalabay mga semana mahitungod sa pagpadagan na sa Egypt sa dakbayan sa Lapu-lapu, apan hangtod karon way ni usa ka unit sa Egypt ang nabantayang nagsugod na pagbiyahe. Pebrero 18, gilusad sa kadagkuan sa LTFRB ang Egypt sa dakbayan sa Lapu-lapu. Apan Pebrero 26 na lang, wala pa ni usa ka Egypt ang nabantayang nagdagan karon sa kadalanan sa dakbayan sa Lapu-lapu. Si Paho Barangay Captain Jonard Chan nagduda nga posibleng nabalaka ang kasamtangang administrasyon nga maapektuhan ang umaabot piniliay kung ugaling ipugos ang pagpadagan sa mga Egypt. Nganong umudagan ang Egypt? Nga naman, nakita nila nga gikantsawan sila sa mga tao nga grabe ka traffic. Ikaduha na nakulbaan sila nga ang tanang tricycle driver dili mubutar nila sa eleksyon puhon. Ang Egypt kabahin sa modernization plan sa Administrasyong Duterte sa transportasyon sa nasod. Apan giklaro ni Chan nga bisan kun alyado siya sa PDP laban, alang niya dili paandam ang dakbayan sa Lapu-lapu alang sa Egypt. Okay nga siya kung ready ang maong lugar. Makita na to nga ang syudad dili pa andam sa maong pagdawat sa maong Egypt kay gagmay pangkasada. We need to widen the road. Apan giklaro sa chairman sa United Drivers and Operators Transport Cooperative kun UDOTCO, Malvin Arias, sa telephone interview nga nalangan ang pagpadagan sa mga Egypt tungod kay giprocess pa ang taripa. Atol sa launching sa Egypt, ang Provisional Authority pa man ang nahikay. Wala to siya mapil. Sorry kayo sa ma'am. Wala to ma-apil o pasulod ang taripa ma'am niya. Pagdayog launching na to, dito na dibuan si Director Montalto nga tapos ang i-process ang atuang taripa katong time. Samtang gihulagway sa chairman sa UDOTCO nga pamulitika lang ang akusasyon ni Chan sa pagkalangan sa pagpadagan sa mga Egypt. Kay ngayon sa mga tricycle driver sa amo na nakita ma'am. So kanang asosasyon na wala may ni pagkita ko. Unya napasabot na po nato ang tanang asosasyon ma'am nga ang kanang mga Egypt na to ma'am dili na siya panagana no episode ang mga tricycle kung dili ang mga jeepneys, multicabs, mulay atong iba na tungkol sa programa sa tuwa Presidente. Bab, malaumon ang UDOTCO nga hayaning buwan sa Marso makuha na nila ang taripa ug makasugod na og dagan ang mga Egypt sa dakbayan sa Lapu-lapu. Samtang sa pagkakutlo ning balita, Bab, wala pa nato makuha og habig ang kasamtangang administrasyon mahitungod sa maong komentaryo. Ug so far, Bab, mao na ang latest nga atong nahipos gikan dinhi sa gawas. Bab. Thank you so much sa Luan Mirondina sa imong live report.